Pipila ka mga lumulupyo sa Barangay Looc ang nagpahigon og rally at tubangan sa Mandaue City Hall kagabuntag. Kinaagig pagsupak sa Pagbaligya sa Dakbayan sa Mandaue sa 3.5 hectares nga luna sa Barangay Looc sa tag 50 pesos lang ang matag metro kwadrado. Si Chona Carion sa report. Bitbit ang mga placards nag-rally ang mga mulupyo sa City of Paradise, Barangay Looc at tubangan sa Mandaue City Hall. Gusto sa mga mulupyo nga bawion sa Mandaue City Government ang 3.5 hectares nga luna diha sa Barangay Looc nga gibaligya lang og 50 pesos per square meter niadtong 2015. Nga unta ang assessment value niini tag 4,580 pesos per square meter niadtong tuiga. Nabaligya ang luna niadtong 2015 ubos pa ni kanhi mayor og karon kongresista Jonas Cortez. Matod sa mga mulupyo nga nag-rally nga mas maayong nga itaganan na lang kini alang sa informal settlers sa Dakbayan. Ang among purpose diri ma'am tungod sa yuta nga gibaligya ni Jonas. Nya kami asa naman padung kundi na makuha. Amo gani i-fight amo ang kanang kwan. Balag din among yuta amo lang dimin kanang inanaon nila kanang yang yuta kanang ibarato rag baligya. Kay gusto namo ibalik ang yuta sa gobyerno. Nga mabalik ba? Ang Mandaue City Council mipasar nag resolution nga nagsangon sa City Legal Office sa pag-review sa maong pagbaligya sa luna. Samtang ang kampo ni Kongresista Cortez sa nahiunang pamahayag nga tipik lamang kini sa kasabutan sa Ecodem Corps din migasto ang pribadong kumpanya sa site development o midonate usab sila og road lot sa Dakbayan. Chona Carion, Balitang Bisdak.